Dagko ba kag pangandoy sa imong kinabuhi? Dagko ba kag pangandoy para sa imong pamilya, sa imong future? Well, muna itong paghisgutan ni Buntaga. May buntag ako di si Pastor John Carges para sa atong daily devotional. Gusto na ko i-share sa inyo kining verse sa Proverbs chapter 16 verse 3. Commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. Ang Ginoo magapanalangin sa ihang mga pulong. Gi-design ang kinabuhi nga mangandoy ta. Mo excel, mo improve, ma-develop ang mga potentials nga naa nato. Gani gikan pagkabata nato natay mga pangandoy nga siguro hangtod karon bit-bit og balon gihapon to nato nga mga pangandoy. Ang gani ang reason nga nung bata tag buntag sayo and then muli ta sa gabi late na pud kaayo tungod sa mga overtime para man ma-fulfill nato ang pangandoy nato sa atong mga kabataan ug mahatag pud nato ang ilahang mga pangandoy. Kabalo ka, wala man kad gidid-an sa Ginoo niya ana. In fact, gusto sa Ginoo mangandoy ta. Mo ta ingon bitaw siya nga tanan yung pangayoon sa Ginoo by faith iya nang ihatag nimo. Meaning to say even ang mga imposibleng mga butang nga ang imuhan na lang saligan ang pagsalig pagtuo nimo sa Ginoo kaya niya ihatag. So dili dalo atong Ginoo no. Pero kabalo ba ka, isa sa biblical principle sa success is ingon dinhi, commit to the Lord whatever you do. Dili siya pakialamero sa atong kinabuhi sa selfish nga way, pero gusto niya makialam sa atong kinabuhi para sa ato apong kaugalingon nga kaayuhan. Gusto niya mananghid niya sa tanan natong plano. Tanim nung pangandoy, tanang kurso nga gusto nimo i-take, tanang trabaho nga gusto nimo in the future, tanang plano nimo para sa imong kabataan, tanan nga gusto nimo maabot sa kinabuhi. Ingon ang Ginoo, commit to the Lord whatever you do. It means gusto sa Ginoo nga mananghid kaniya aron nga mapakita nimo nga siya gihapon ang authoritative og ang nag-guide og nag-lead sa imong kinabuhi. The moment ka dili na ta mananghid sa Ginoo, it means kita na nagbuot sa tong kagulingon ug dako kay nang insulto sa Dios. Gani gitawag ta sa 1 John og mga little children. Di ba mga bata inigdagko nila at 5 years old or 7 years old. Night time nga dili na sila magpa-guide, imong i-guide ang bisikleta, yan ang iwakli mong kamot kay feeling niya kamao na siya ug maayo na siya. Muna stage sa mga bata, feeling nila kamao na sila. Pero taod-taod di ay kalit lang madagma, kalit lang masamad. And you know what? Mo ni tan-aw sa Ginoo nato. Maka-level baguta sa kaalam sa Ginoo. Dili ginato makita may balo unsay may tabo inig ugma. Wala kita kay balum unsay may tabo 1 hour from now. Wala. Ang point ako is mura tag mga bata atubangan sa Ginoo. Nga daghan tag gusto pero wa ta kay balo nga usahay atong gusto makadaot na nato. In that case, kung mananghid ka sa Ginoo sa tanan nimong ginabuhat, pwede ka niyang ma-remind nga dili na mao imong pangandoy, dili na mao imong goal. I-delete na imuhang listahan, dili na makaayo nimo. And sometimes tungod kay wala ta nananghid sa Ginoo at wala ta niagi niya, usay tugutan sa Ginoo nga makabot nimo ang imong mga gusto. And then at the end magsuffer ug magantos ka. And then makarealize din ta ay mao di ay dili di ay tumao. You know what? Malikayan man ta na siya kung ang Ginoo atong gi-appeal sa ato ang mga plano. Hinumdumi tanang mga ginagmay samot nang dinagko nga plano nimo para sa imong kinabuhi, appeal gyud ang Ginoo. Ngano? Siya nagbuhat nimo. Kabalo siya sa tanang parts sa imong body, sa tanang mga piyesa sa imong lawas, and even sa mga piyesa sa imong soul ug spirit. Kabalo siya sa tanang details sa imong life. Kabalo siya unsay pinakamaayo nimo. Kabalo siya unsay imong weaknesses. Kabalo siya unsay kinsa nga tao ang makatabang nimo. Kabalo siya unsay right company para nimo, unsay saktong kurso para nimo. Kabalo siya kinsay right person para sa imong future. And once moagi ka niya, dili gyud ka mapakyas, dili gyud ka ma-scam, dili ka mailad. Tud kay kabalo siya unsay pinaka the best sa imong kinabuhi. So ang pinaka genuine nga success sa kinabuhi katong imong gipa-guide imong life sa nagbuhat o nagdisenyo gyud mismo nimo. Siya pinaka-brilliant nga makahibalo unsaon pag-manage ang imuhang kinabuhi. Hinaot karong higayuna na kay time no.
mo paubos imong kagalingon, mo hinulsol sa imong mga sala, ug moingon, Lord, mobalik ko nimo Ginoo. Gusto ko matarong akong kinabuhi. O kung in-line naman imong life karon, faithful na ka nga nangalagad sa Ginoo, padayon higalegson, himuang guide imong kinabuhi nga daghan kag madala pang mga tao ug madala nimo diha sa Ginoo, kundiin diha tang tanan gikan. God bless you. Sa katapusan mag-ampo ta. Ginoo, nagpasalamat mi sa reminder nimo karong buntaga Ginoo. Unsa ka importante Lord nga gina-acknowledge o gina-commit na mo among tanan ng plano Lord diha nimo Ginoo. Pasaylo ami sa mga higayon nga nagbuot-buot lang mi Lord. At the end kami ra gyapon nag-suffer Ginoo. Di na mi gusto Lord mahitabo pa to. Gusto na mo Ginoo mainline na mong life o imo nang kuptan Ginoo among future. Ginoo, mahadlok na mi Lord masakitan pa, nahadlok na mi Lord mapakyas pa. At this moment Lord, kung mao naman ni last na mo Ginoo nga mabuhat, please Lord, himuan na ning inline sa imong will ang tanan akong gisalig, among gisalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.